Last time in our previous video tutorial, we discussed an introduction of the 4 different conic sections, the circle, parabola, ellipse, and hyperbola. Now we will be discussing circle in detail. So again, kung naatay circle, ang center ana, i-label nato as C. The line gikan sa center padulong sa any point along the circle atong i-label as R. So, mao na to ang radius. Okay, let's have some facts about the circle. Number 1, a circle is not a polygon. What? What's the meaning of polygon? Well, the word polygon comes from the Greeks, like most terms in geometry, which they invented. It simply means many. So, ang pasabot sa poly kay many. Ang gon, ang pasabot niya kay angles. So, a polygon can't have any curves or any gaps or openings in its shape. That's according to our source, www.vocabulary.com. So, ingani ang ato ang circle. Mara gyud na siya. Yang itsura. So, man itong mga polygons. Ang mga polygons, katuto siyang mga kani. Kato bitang mga square, rectangle, mga pentagon, triangle, hexagon, kato mga gon-gon. Mao to sila ang ato ang polygons. Number 2, all radii on the same circle are equal. So, kani nga line, kani nga radius, equal na siya ani. Equal po na siya ana. Equal po siya ani. Okay, dili man pinky nga to ang circle. Perfect man siya gyud. So, equal ni siya diri, equal ni gikan diri padung diri, kani padung diri. Tanan na siya nga radius, equal na siya. Next, number 3, if the line and a circle intersect at one point, then the line is called a tangent line, and the point of intersection is called the point of tangency. So, kung naatay circle and then naatay line, na sila intersection nga point, no? So, kani nga line, mo niya itong gitawag nga tangent line. O kani nga point, kung di sila nag-intersect, mo na itong gitawag na point of tangency. Okay, number 4. If the line in a circle intersects at 2 points, then the line is called a secant. Okay, kung naa kay circle niya, naa na po kay line, dayon duha ka point. They have 2 points of intersection. So, kaduha sila nag-intersect, no? Duha ka point. So, kani diri o kani diri. So, kani siya nga line, we will call this as secant. Number 5, a chord is part of a secant. Its endpoints are on the circle. So, naa sa gitawag na chord, kani siya. So, manay giingon na chord. Murag siya, parte na siya sa secant, no? Tanaw ra gani na. Part siya sa secant. But, dili siya secant kay, ang iyang endpoint kay, dili ra sad taman ra sad sulod sa circle. Di na siya mugawas. Number 6. The diameter is a kind of chord which passes through the circle's center. Okay, ang diameter, chord po daw na siya. So, chord siya. Pero, ang nakaspesya lang sa iya nga nung ginganlan po siya diameter kay chord siya nga pass through sa center sa ato ang circle. That's why ginganlan nato siya diameter. The center is the midpoint of a diameter's endpoint. Okay, so naray man diri ang endpoint sa ato ang diameter, no? Ang tunga anak niya, ang midpoint, mo na itong gitawag na center. Number 8. The length of the diameter of a circle is twice the length of the radius of the same circle. So, ang katas-un daw sa kaning atong diameter, kaduhaon sa atong radius. Kay, kaning nga part, kana, mo man atong radius. So, diri sad, maupod niya atong radius. So, duha siya ka radius ang length sa ato ang diameter.
Number 9, the perimeter or the circumference of a circle is equal to 2 pi r. So, mamana no, ang perimeter, ang gitas-on, mauna ang circumference. Next is, the circle's area is equal to pi r squared. Okay, so ang area daw sa atong circle kay equal to pi r squared. So, kana ang area sa atong circle. Okay, let's explore circles. So, let's have circle number 1. So, kintahay given kita ani. So, natay circle, no? O may ato, what's our observation in this graph? So, manotice nato that the center of the circle is at negative 3, 3. Nari diri ang iyahang center, no? And then, ang radius niya kay 2 units. Hala daw, i-count daw nato kung 2 units pagyud. 1, 2. 2 gyud ay sa pikas ba? 1, 2. Sa ubos, 1, 2, 1, 2. So, 2 iyang radius. The equation of the tangent line is x equals ang equation sa tangent line. Nga naman, kay ning pass through man siya sa atong x-axis at negative 5. Halimbawa, kung ang ato ang tangent line kay nari diri, so may equation. Ang equation na po niya is, asa man siya na axis ning pass through? Sa x or sa y? Pag malinya ko ana, di ba sa x siya ning pass through? Kay nari ragud ang y. So, asa man dapit sa x ning pass through? Sa negative 1. Therefore, x equals negative 1. Na kay negative 5 man, jari man diri. So, x equals negative 5. Kung pahigda po ni siya, asa man siya na axis ning pass through? Sa y-axis. Therefore, y equals negative 5 kung diri siya. Kung diri pod siya, pahigda pa na, y pod equals negative 1. But paano naman siya? So, ang answer kay x equals negative 5. The point of tangent C is at negative 5, negative 3. Asa man ang negative 5, negative 3? Kani. So, tanawa, dito nagtagbo ang atong line o ato ang circle. Okay, our area is equal to pi r squared. So, ipuli ra nato sa r ang atong radius na 2. So, may mo na siyang pi 2 squared. So, atong area, 2 squared is 4. So, atong area is 4 pi square units. Wala man tayo gihatag na kung meter ba siya, feet ba siya, or unsa ba siya nga unit. So, ato lang ibutang square units. Then, ang circumference niya kay equal man to 2 pi r. Ipuli ra gihapon ang radius na 2. So, may mo na siyang 2 pi times the radius 2. So, may mo na siyang 2 times 2 is 4 pi units. Okay, let's have circle number 2. Okay. Lain na po ni siya na circle, no? So, the center of the circle is at negative 2, negative 2. So, asa man ang negative 2, negative 2? Nari ra diri. Diba? Ang radius niya kay 3 units daw. So, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. So, 3 iyahang. Ang equation of the tangent line, uy, pahigda naman siya. Asa man siya na-axis ng pass-through? Sa y or sa x? Jari sa y. Therefore, y ini siya equals, asa man na number sa man na particular calibration at negative 5. So, y equals negative 5. Kaya dito maning pass through ang kaning atong tangent line. The point of tangency, kung asa na point sila nagtagbo, asa man ni kanina point. Unsa man ni siya? Negative 2, negative 5. Okay, ang area is pi r squared. So, ipuli na po ang radius nga 3. So, pi 3 squared. Ang area now, 3 squared is 9. So, area is 9 pi square units. Ang circumference is 2 pi r. Ipuli na sa ang 3. So, may mo siyang 2 pi times 3. 3 times 2 is 6. So, may mo siyang 6 pi units. Next,
circle 3. So, ang given, wala na tayo graph, no? Given rata, og center, og asa siya tangent 2. So, ang center daw kay at -4, -2. Nya, tangent daw siya sa x-axis. So, makuha na daan ang center. Center kay -4, -2. Karon, ang radius, asa man dapit? Since kabalo man ta na tangent siya sa x-axis, no? So, ang point na ay point sa x-axis na, mauto ang point of tangency sa atong circle o ato ang line. Therefore, kung unsa siya kalayo ang center nimo kalayo sa x-axis, mauto ang radius. Therefore, ang radius nato is 2. So, 2 units because center is 2 units away from the x-axis. So, ang area na sad kay pi r squared, ipuli gihapon ang 2. So, mahimo na siyang pi 2 squared. So, ang area kay mahimong 4 pi square units. Circumference kay 2 pi r. So, mahimo na siyang 2 pi times 2. Circumference now is 4 pi units. Hala, itry daw na itong drawing. Naatay Cartesian coordinate system. Ang center daw ka at -4, -2. Asa man na. So, nari ang -4. Sa x kita maglantaw asa, no? -4. Ang -2 sa y. So, paubos ta, no? Kaduha. 1, 2. So, nari diri ang center. And then, tangent to siya to the x-axis. So, asa pa may line siya na point, no? So, kani. Naas siya na point. So, 2 ang atong radius, no? So, mag-count ta sa left, 1, 2. So, dili ba dyan sa ubos. Sa left, 1, 2. Sa right, 1, 2. Okay. So, mauna ato ang drawing sa circle. Next, given taog circle having a diameter with endpoints at -5, 1 and 3, 5. So, diri, unsaon man na nato pagpangita sa center. So, kung given na tadaan og 2 endpoints, diri kay ta mangurog, no? Diri kay ta mangulba. So, ang center natay formulaan na. So, pagkuha sa x-coordinate, i-add ra nato ang duha ka values x. So, x sub 1 plus x sub 2 divided by 2. So, kuhaon dayon ang katunga ana. Pagkuha sa y sub, oro sa gihapon, i-add gihapon ang duha ka y. So, y sub 1 plus y sub 2 divided by 2. Kuhaon gihapon ang katunga ato. So, mao na to ang center. Kay endpoints man ni sila bali sa kinadulo-dulo. Okay, ang duha na to ka endpoints kay at -5, 1 og 3, 5. So, i-assume nato or i-let nato na ang atong x sub 1 kani -5 niya, atong x sub 2 ay y sub 1 kani +1 niya. Kani pud diri na point mao na atong mga ikaduha man na point. So, mao na atong x sub 2 kaning 3 niya, mao pud ni atong y sub 2 kanang 5. Okay, balik ta sa formula. So, substitute na ta. Okay, x sub 1 nato kay -5 plus atong x sub 2 kay tanaw ta diri +3 over 2. So, pag abot diri sa y pod, atong y sub 1 tanaw ta diri +1 siya. Plus ato ang y sub 2 tanaw ta diri
positive 5 over 2. Okay. So, i-add na nato kani negative 5 plus 3. Hala, saan man na siya pag-add? Dire apod kita magsayop-sayop during dapita. So, kung ingon ani, nalahi-lahi silag sign, unsa ganito, lantaw nato, unsa ang naay pinakadako nga value. Sa ila duha, 5 man ni kani kay 3 raman. So, kani ang mas dako siya og number. Ayaw ra disregard ra sa ang sign. So since kani man ang nagwagi, so ang iyang sign mo ay atong i-follow. Siya ang nagwagi. So negative 5, i-minus ra dayon siya. So bali 5 minus 3 na lang dayon. 5 minus 3 is 2. Kinsa ganito ang nagwagi na sign, kani man siya no. So ang atong ibutang kay negative 2 over 2. And then, ang sa y, 5 plus 1. So, easy ra kayo, no? Pwede ra piyungan. 5 plus 1 pila to? 6 over 2. Okay, so negative 2 divided by 2 is negative 1. And then, 6 divided by 2 is positive 3. So, ang center nato di ay kay naa sa negative 1, positive 3. Okay. Next kay pangitaon nato ang radius. Asa man ang radius? So man pagpangita. So to find the radius, magamit tag distance formula. So kani man to no ato ang line atong diameter. Ang kani diri mao to ang negative 5.1. Diri dapita mao to ang 3.5. Nya midpoint sa center, nakuha naman na nato, mao ni, so negative 1, 3, deha. Okay. Asa man ang radius ani? Kani diba? Kana siya, mao nay radius. Kani po diri, radius pa na siya, kani siya nga length. Okay, so pagkuha ana, so D equals the square root of x sub 2 minus x sub 1 squared plus y sub 2 minus y sub 1 quantity squared. So since radius man natong ipangita, pulihan ra nato ning D kay distance man ipasabot, pulihan ra nato R. Marang formula. Okay, so R kani ato adi ay kani atong pilion na points kani diri. Kani og kani. So kani atong ilat na x sub 1 kani negative 1 ug kani atong ilat nga y sub 1 kaning positive 3 nya. X sub 2 pod nato ilat nato na kaning 3 diri nya. Ang ato ang y sub 2 ilat nato na kani. Okay, so square root of ang atong x sub 2 kay positive 3. So positive 3 minus ang atong x sub 1 kay negative 1. Square na sila, quantity square. Plus y sub 2 nato kay positive 5. Minus atong y sub 1 na positive 3. Quantity square gihapon. So R is equal to square root of 3, open and close parenthesis, 3, minus negative 1 naman sad. Di na gihapon to. Pero gihapon kayo malarlar. So, kani siya, basta gani subtraction niya, ang imuhang gi-subtract nga number kay negative siya. Unsa ganito buhaton, ma-change ang sign, no? Ma-change ang sign sa number na imuhang gi-subtract. And then, ma-positive na dayon ni ang iyang operation, ma-plus na dayon ni siya, di na ni siya minus. Again, ma-positive 1 na ni siya, and then ma-plus pod ni.
Okay, so may mo siyang 3 plus 1 squared plus 5 minus 3 squared. Okay, r is equal to square root of 3 plus 1 is 4 squared plus 5 minus 3 is 2 squared. So r is equal to square root of 4 squared is, pila na siya? 16 plus 2 squared is 4. So our r, or the radius, is square root of 16 plus 4 is 20. Pwede na mo maggamit og calculator para ma-simplify saya. But if gusto niyo ganahan jud kay mo mag-solve, so pwede ra sad tinambanon gihapon. So ngita tag kuan ani no, iyahang multiples na ay perfect square para magawas nato. So 10 og 2, nope. Dito sa 5 og 4. Okay, so r is equal to square root of 4 times 5. So r then is equal to square root of kaning 4, pwede man siya ihimuong 2 squared no, times 5. So r is equal to, pagawas nato ang 2. Kay square root of 2 squared is 2. So 2 square root of, mabilin ang 5, so square root of 5. So our radius is 2 square root of 5. Wala pa tanahuman. Okay. Atong area gani is equal to pi r squared. So ipuli ra nato ang kaning atong value sa radius. So pi times 2 square root of 5 squared. So atong area is equal to pi. Saan man ni? Hala. I-distribute ra nato, no? So i-distribute ra nato in 2 there is a 2 na base, and then kani pong 2 i-distribute po nato apil sa kaning square root of 5. So may mo na siyang pi times 2 squared times square root of 5 squared. So ang area nato is equal to pi times 2 squared is 4 times square sa square root kay mabilin ang sulod, no? Mabilin ang sulod. So square root of 5 squared is equal to 5. So ang area karon nato is 5 times 4, 20 times pi. So 20 pi square units. Ang atong circumference is equal to 2 pi r. So atong r na pod kay 2 square root of 5. So ipuli ra diha, may mo siyang 2 pi times 2 square root of 5. And then our circumference now is, lagi unsa man ni? Gimultiply ra ni siya. 2 times 2, 4. Times square root of 5, so 4 square root of 5. Times pi. So more nang arrive tani 4 square root of 5 pi units. Dili kalimtan si pi, usually malimtan si pi. Ayaw kalimti. Wag na wag. Okay. Hala, i-graph kaya nato, no? Tanawon kaya nato kung tama ba ta. So mag-draw na pud ta. Jota. Dali ara kay naka-draw, no? So unsay given nato? Given tag endpoints. Asa gani at negative 5, 1. So asa man na? Negative 5 si x. So 0, negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5. Si y kay positive 1. So positive 1 ang tagkaisa. So naa diri. Ang isa kay 3, 5. Positive 3, positive 5. Asa man na? Narita diri. So mag-count ta sa x. 1, 2, 3, 5 upwards.
1, 2, 3, 4, 5. So, naa diri. Okay. So, di ay, ang itsura di sa atong diameter kani di siya. Tama ba kaya ta? Ang center kay naa sa negative 1, 3. So, nari diri negative 1. Count ta katula upward. So, 1, 2, 3. Uy, naa. Perfect. Ang ato ang radius kay 2 square root of 5. Ayun na lang ato ng drawing ng circle. So, kana di siya. Mao din na siya itsura. So, that's it for now. So, that ends the tutorial. If you have questions, further questions, you review the tutorial, you review how I solved the problems. So, mara pud na inyong i-apply. Or you can create your own way. Pwede man sa lain-lain ang pag-solve. Pero dapat mo arrive gid sa sakto na answer and sakto gid pud ang way of solving. So that's it.